and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Tahura ang imong amahan ug ginahan, aron mo taas ang imong mga adlaw sa yuta, nga gihatag ni Kristo nga imong Dios. Ikaw maisad-an ining tanan. Wa kay laing gihunahon na kung dili ang kaugalingon ra nimong katagbawan. Misugot ra man ning unta kang ipaangkan lang. Imo sa nunta kong gipilian og sabian nga amahan. Nag-ayo lang ang hitsura nimo pero wa kay utok. Tanga ka. Nganong ikaw pa man ang nahimo na kong inahan. Usa pa! Huwag mamatay ka! Kung sa man gani, gagipakita na ko nimo ang kahigpit. Pasilo ako, amaya. Pero ako nang nabuhat, tungod kikipangka ka. Mahal ka, lapaw pa sa akong kinabuhat. Ang tungod kay mahal, wa ko'y laing tamko, kundi nga magiyahan ka aron magsubay sa tarungdahan. Kay mas importante nga bisan pa sa imong kapobre, wa kay tao nga giyatakan. Limpyo ang imong konsensya. When I am down. Nganong ikaw pa? Writer, Monique de Gracia sa Sidon. Direktor, Jennifer Dato Minyosa. Spinner, Ariel Mangkao. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Porzuelo Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama. Tatak RMN. You raise me up. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!